Ania karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao, si Attorney Ruben Canoy sa iyang Perspective. Ang lungsod nga nasayod, mao'y makahatag kusog sa demokrasya. At ang lungsod nga mapasagaron, mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala, kumusta? Sa pribado nga kinabuhi, naila siya na Mrs. Grace Diamanzares. Apan pagkapili niya nga senador sa eleksyon sa 2013, nabantog siya nga Senadora Grace Poe. Adopted kung sinagop nga anak sa mga artista nga si Susan Roses o si Fernando Poe Jr. Sa bata pa siya, naglibog siya dili lang kung kinsa gayod ang iyang ginikanan sa dugo. Naglibog usab siya sa tinuod nga ngan sa nagsagop kaniya, kaysa wa pa sila martista. Si Susan Roses nagpangaan og Jesusa Purificación Sonora. Anak siya sa mestiza Amerikana nga naminyo og mestizo insect nga kaliwat sa ginganlan og Wo Sin Luk. Aron dawaton sila sa katilingban nga Pilipino, kustombre sa mga langyawng insect nga moari sa atong nasod ang pagsagop sa ngan sa mga inilang banay. Pag-abot ni Wo Sin Luk sa Negros Occidental, gisagop dayon niya ang ngan nga Agustin Luksin. Busa si Susan Roses giisip nga kabanay sa mga dato o asyendero na Luksin sa Silay City, Negros Occidental. Ang iyang bana, si Fernando Poe Jr., anak ni Alan Fernando Poe Sr., na mestizo katsila, og ni Bessie Kelly, nga mestiza Amerikana. Ang amahan ni Bessie Kelly, nga si Arthur Kelly, sundawong Amerikano, nga na-assign sa Camp Kistley sa Dansalan, Lanao, o karon Marawi City. Sa iyang pag-retire, si Arthur Kelly naminyo og babaeng Maranao, moinungdan, nga si Fernando Poe Jr. na maryente sa mga Moros. Ang iyang amahan, si Fernando Poe Sr., nabantog na bayani sa mga karaang pelikula, sama sa Zamboanga ug ang unang bersyon sa Darna. Sa duha ka pelikula, ang iyang leading lady, si Rosa del Rosario. Niining panahon sa ting-init, samtang gibakunahan sa Department of Health ang mga iro batok sa rabies. Maayo nga atong dumdumon ang nitabo ni Fernando Poe Sr. Adunay karaang pagtuo ng samad patilaan sa itoy aron dali nga maayo. Gipatilaan ni Fernando Poe Sr. ang iyang samad sa iyang itoy ug namatay siya nga nagbuha ang baba tungod sa rabies. Bino, magpadayon kita human lang ini. Karon balik sa perspective. 5 ang anak ni Fernando Poe Sr. Ang bugtong babae ginganlan og Genevieve. Samtang ang 4 ka lalaki, iyang ginganlan og Ronald Allen, kamaguangan, Fernando Jr., Frederick, ug Conrad. Si Ronald Allen ang kamaguangan, ug si Conrad, mauday misunod sa tunob sa ilang amahan pagkaartista. Aron mo sikat siya sa pagkaartista, gigamit ni Ronald Allen ang ngan sa iyang manghod nga si Fernando Poe Jr. Sa mga kabanay ug suod nga kahigalaan, ang artista nga si Fernando Poe Jr. na ila sa dagnay nga Ronnie, kay Ronald manayangan. Samtang ang tinuod nga Fernando Poe Jr. na ila sa dagnay nga Andy. Makalibog, di ba? Gusa, dili nato mabasol si Senador Grace Poe sa iya usab nga kalibog. Ang sugilanon ni Grace Poe, karon senadora, angay usab nga buhatong pelikula o drama sa telebisyon. Sa iyang pagkahimugso, gibiyaan siya sa iyang inahan sa simbahan sa Iloilo. Gianunsyo sa pare ang hitabo ug nangutana siya kung kinsa sa iyang mga parokyano ang maluoy sa bata. Usa ka dato nga matrona nga hilongga ang miboluntaryo nga mosagop sa bata ug iyang ipabunyagan sa ngan nga Grace isip grasya sa Ginoo.
Ang matrona higala ni Susan Roses ug ni Fernando Po Jr. Og sa usa ka salo-salo, iyang gida si Grace. Si Susan ug si Fernando Po Jr. way anak. Nalingaw sila ni Grace og nagtanyag na sila na lang ang musagop sa bata. Sa hunahuna nga si Grace magmalipayon kung adunay inahan ug amahan. Misugot ang matrona na sila na ang magpadako sa bata. Ug sukad ni adto, nilambo ang kinabuhi ni Senadora Grace Poe. Kini si Attorney Ruben Canoy na manamilit ng sabong maingon. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot ng Dios magauban kanatong tanan.